Welcome sa atong Sabbath School panel, Cebuano Edition. Ako di ay si Sister Lavender Bocaling, ug kini usab si Sister Julian Buok. niini nga higayuna ato nga isgutan ang mga pagtulun-an gikan sa mga sulat ni Pedro ikaduhang bahin. Sa dili pa ato kining pagasugdan sa pagampo. Magampo kita. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit, dagang salamat sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Labi na ni ining higayuna kahimo kami sa pagtuon sa imong mga balaang pulong. Hatagi kami langit nun nga kaalam, makahimo kami sa pagsabot, sa pagpasabot sa imong mga pulong, ilabi na sa mga tigpaminaw. Wala kami laing mahimo kung wala ang imong tabang. Pasayloa kami sa tanang mga kasalanan sa pulong sa buhat ug sa hunahuna. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So una nato nga pagahisgutan karon Sister Julian ang leksyon 1 nga naguluhan ang milagroso nga pag-ikyas. Unsa pud kaya ni nga pag-ikyas ug nganong gitawag kaya nig milagroso? So mo na atong tun-an karon sa ato ang leksyon. Dinhi sa saguluhon nga teksto makita sa ikaduhang Pedro 1:4 nag-ingon nga tungod ni ana ginahatag niya kanato ang iyang hamili ug dagko gayud nga mga saad. Aron nga pinaagi niini umalambit kamo sa kinaiya nga Diosnon. Sa nalikayan ninyo ang pagkamadunuton nga ania sa kalibutan tungod sa kailibgon, no? Unsa da ito? No, naay dako gayud nga saad nga gihatag ang Dios. Ngano iyang gihatag aron mahimo tang umalambit sa kinaiya nga Diosnon or Diosnong kinaiya. Ug malikayan nato ang mga kadautan nga anaa diri sa atong kalibutan. Unya kani nga mga kadautan nga nasa kalibutan, maoy nagpawala usahay, no? Dili usahay kasagaran yun sa connection nato sa Dios. No, muna gihatag sa Dios kanato ang bililhon og dagkong mga saad nga pinaagi ni ana sa gikaingon ni Sister Love nakahimo kita sa pag-ambit sa iyang balaan nga kinaiya og tungod ni ana kita maluwas pinaagi sa gikan sa pagkadaotan sa kalibutan, no? Dugang usab dinhi sa Testimonies for the Church volume 9 page 155 nag-ingon nga kadtong adunay gamay kaayo nga espirituhanong kinabuhi makaamgo ni ana nga ang kinabuhing dayon mahatag lamang ni adtong mahimong umalambit sa Diosnon nga kinaiya ug makalingkawas sa pagkadunot nga anaa sa kalibutan pinaagi sa kailibgon. So giingon diri Sister Julian nga sa unsa daw nga paagi nga makaikyas ta sa pagkadunot sa kalibutan pinaagi gid ay sa Diosnon nga kinaiya. Ug kung naaday ta ani kung malambit ta sa Diosnon nga kinaiya unsay mahatag sa ato kita makahimo sa nga makalikay sa mga pagsulay sa kalibutan. Isa pa ana Sister Julian kita makaambit sa kaluwasan. No? Nindot kayo kinabuhing dayon atong maambit. Dayon. So diri sa Domingo naguluhan kinig usa ka sinulat nga adunay katuyuan, no? Ang pangutana Sister Love sa unang pangutana dinhi sa litrang A, ngadto kang kinsa ug ngano nga kini nga sulat gitumong ug sa unsa nga kini mahimong posible. So sumala diri sa 2 Pedro 1:1, ngadto kang kinsa ngadto sa mga tawo nga nagtuo sa Dios. No, dira agid na Sister Julian ug ngano nga kini nga sulat gitumong. Ngano man? So kini nga sulat gitumong tungod kay usa kini ka tema sa pagpamalandong. Unsa nga pagpamalandong? Ang pagkamatarong sa Dios og sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Og saan sa man nga kini mahimong posible, no? Mahimo ning posible kung walaon nato ning kinaugalingon nga pagkamatarong. Tama, no? Kay kinsa man di ay nga pagkamatarong atong isulob? Kang Kristo gid mga igsuon. No, pinaagi tungod sa gahom sa Dios mo ni ang magtabang kanato, no? Atong padayunon nga pag-uswag sa matag yugto ang kahibalo gyud sa kang Kristo. Dili ang kahibalo sa uban nga mga butang. No? Nga usay malinlat ta pero diri daay sa pagkahibalo kang Kristo. Walay lain. Wala joy lain Sister Julian.
Kaduha nga pangutana, samtang kita tinuod, mainiton nga nangita sa Dios diha sa iyang pulong, unsa nga mga ganti sa dagayaon nga pagdagayday sa atong mga kasing-kasing. 2 Pedro 1:2. So, sumala din Sister Love nga ang mga ganti mao ang pagdagaya sa grasya ug kalinaw diha sa atong mga kasing-kasing nga Nindot. pinaagi sa pag-ila sa Dios ug ni Hesukristo nga atong Ginoo, no? Nga dugang pausab din sa Testimonies for the Church, kung kita di ay mo participate in God's nature, kita magpadayon sa paglambo, no? Ninduta man diana. Pagdugang sa grasya alang sa paghingpit sa usa ka kinaiya nga pareho kang Kristo. No, wala Hastang imposible. ninduta. Kung kita moduol kang Kristo, wala imposible, Sister Love. Ug isa pa, mao gid ni ang nindot kayo karon nga madawat nato kaning kalinaw ug grasya ba. Kay ato ang kalibutan karon Sister Julian po, Walay no, kalinaw. na gyud kaayo sa kasamok. Mo na gikinahanglan gyud nato ning kalinaw. O kini Unya, imposible kung kini makaplagan lang nato pinaagi kang Kristo lamang. wala gilain nga Walay makatag natog kalinaw. Kay bisan sa pamilya, say napay kasamok no. Naa jud. Mao nang kailangan nga isentro gyud nato si Kristo. Ato ang kinabuhi. Pinaka mas labing maayo sa tanan. I-center jud nato si Kristo. Okay, sa pagpadayon dirita sa Lunes, Sister Julian, naguluhan ang panalangin sa pagkahibalo sa Dios. No, ang pangutana, unsang balaan nga kasiguruhan mitungha nganhi sa matag usa kanato og sa pinasahi giabi-abi diha sa malisod nga mga panahon. So, unsa man Sister Julian? So, mo ni siya ang Jeremias ug ang Job naghisgot nga kini nagahatag og kasiguruhan nga bisan unsa pa sa atong mga gipangagpasan sa kinabuhi, kita makahimo sa pagduol, makahimo sa pagdepende sa Dios alang sa tabang, kalinaw ug kahapsay sa atong kasing-kasing og kinabuhi. Nga kung adunay mga kalisdanan moabot sa ato ang kinabuhi, Sister Love, ang Dios matinad-anan siya, andam siya nga motabang kanato sa dihang kita moduol kaniya. Ninduta no, napagidugang nga saad diri Sister Julian. Nga kung kita day makasala, kung willing lang gid ta nga mobalik sa Dios sa pagpaubos o pagtuo, andam siya mudawat kanato. Usahay pag makasala ta dinhi sa atong isig katawo, say di ta dawaton, Ano ka ha? no? Pero ang Ginoo, ang Dios, Andam siya. Sister Julian, Kanunay nga andam. kung makita lang niya ang kanang sinseridad sa tong kasing-kasing, andam siya nga mudawat sa ato nga walay pagduha-duha. Matinad-anon siya nga siya magapasaylo sa ato ang mga kasaypanan, no? Hasang ninduta. Dirita sa letter B. Sa dihang kita, sa labi pagyud mahinasa kang Jesus, unsa man ang mga resulta. Usias 13:4 ug sa Efeso 3:17-19. Asa man ka ni Sister Love? So ang naa dinhi ano nga wala na gyud tay laing ilhon nga Dios nga maog manluluwas gawas kang Hesukristo. Mao gyud na nga sa dihaging mahinasa ta kang Jesus, siya lang gyud, luya lang gyud ta sa iya ha. Tama. Luya lang ta Tama kang jud na, Jesus, di na ta magbaton og mga Laing laing Diyos. Dios. Kung kita magtinabangay jud ug mahinasa pagayud kang Hesus unsa atong madawat, no? Makadawat kita sa iyang kaluwasan. Bastang nindutan no. Madawat ag kaluwasan. Kung gusto ta og kaluwasan, no, dili na ta magbaton og lain pa nga Dios. Tama gyud. Di na ta maglangay pa no. Wala na tayo dapat lang Wala ngayon. tayo langayan. Atong panahon gani karon murag may extension na lang ni. No? Extension na lang gyud. Hamubo na lang jud, wala Mao tayo na dapat gyud ni usikan. ang last probation na gyud no sa mercy. Pero usahay atwa pag yung ginadugay, ginalangay. At tapos yung dulaan. Usahay isisi pa nato sa Ginoo, adugayan ibalik sa Ginoo oy. Ang Diyos andam siya nga mobalik na pero ang pangutan na andam na pagukod na ba kahata? Mao nang lisod kay No? tubagon Sister At Juliano, siya, matag usa ra dapat- gyud ang makatubag ni ana. No, gyud na andam mo na to mga kaigsunan. So sa pagpadayon dirita sa Martes, magngita og makakaplag. Unsa man atong pangitaon, ug unsa pud kaya atong kaplagan? Sa unang pangutana, ihulagway ang kahimtang sa kalibutan karon. Okay, dinhi sa unang Juan naghisgot kini nga makita nato nga ang kalibutan tibuok nga nahimutang gayud sa daotang gahom, no? Nahimutang sa kasalanan, pagpanulay,
mga kalisdanan na siya. Ug kana puday nga mga sala ug kadautan, Sister Julian, mao puday na siya ang makahimo og pabugnaw sa atong gugma sa okay. Dios. Isa pa, Sister Julian, kana nga mga kadautan, mao puday na makapalayo og makapaluya sa atong kalag. Mo na siya Mao na di ay. mga tentasyon ni Satanas. Unya hantod nga atong kasing-kasing Sister Julian mapuno na sa kasubo og pagduha-duha. No, nagsugod gyud na tanan sa sala or kadautan. Di na dyan nagsugod ang tanan. So, bisan pa niini, unsa kadako ang gihatag sa Dios diha sa iyang pulong, Sister Julian. Sumala din mo ni iyang gihatag no sa ikaduhang Pedro atong basa din nga iyang gihatag kanato ang tanan nga gikinahanglan nato nga aron Buta, mapalambo kita sa kinabuhi sa espirituhanon ug moral nga paagi, no? Gihatag niya kanato lang kinang dako kayo nga gihatag sa Dios usa na dinhi ang iyang bugtong anak. Gihatag Gibugtong niya anak mismo, pagyud no. aron kita makahiusa ngadto kaniya, no? Makaya nimo na, Sister Julian, kung nakay anak ha, kung tahay lang, nakay anak, isa pagyud bugtong nga ihatag nimo aron lang sa mga tawo nga wa pagyud ka makaila. Makaya nimo na. Murag Isod no? lisod kayo, Sister Love, no? Isod jud pero nakaya Pero- sa atong amahan. Oh, atong hinumduman ang story ni Abraham, no? Grabe to. Grabe Na yun. dapat ang atong pagtuo, no? Ligun gyud, Ligun. hingpit. Na walay pagduha-duha. Nasa siya dihang ang na mga pagsulay ba, dili-dali mapaling. usama na sa mga hinungdan nga dili ta makapursu sa mga unsay kabubuton sa Dios nga ni kanato tungod ni aning atong pagduha-duha sa kinabuhi. Na dapat atong pagtuo Ligun gyud. ligon gayud, no? Dili ta magpadala sa mga kanang panglinlan ni Satanas sa atua. Mao jud. So, dirita sa sunod na pangutana, Sister Julian. Okay, ang pangutana sa unsa nga paagi nga ang espirituhanon nga kadaulgan direkta nga may kalabutan sa usa ka mainiton nga pagpangita sa mas dakong kahibalo sa Dios. So, nindot kay nga pangutana, Sister Julian, no? Kay diri sa Proverbio 9:10 o Proverbio 15:14, naghisgot nga ang pagkahadlok kay Jehova mao jud sinugdanan sa kaalam. Pangutana, nabatay kahadlok ang Jehova? No, nabatay kahadlok karon kang Jehova? No? Kay diraa di ang sinugdan sa kaalam ug ang kahibalo sa niadtong balaan mao ang pagsabot. Mao jud. So kung na gusto ta makabalo, kailangan nga nasa tay pagkahadlok sa Dios kay mao nay sinugdanan. Ug giingon po din niya nga ang kasing-kasing niadtong nakasabot nagapangitag kahibalo. So kung wa day ta nangitag kahibalo, ang ginamin lang din niya wa day ta kasabot. Lisuda man diyan na, Sister Julian. Eso jud. Muna ang sinugdanan jud sa tanan. No? Ug giingon po din nga ang kahibalo sa Dios mao gid na ang pundasyon sa tanang tinuod nga edukasyon ug sa tanang matuod nga pagpangalagad. No, usahay din niya sa atong kalibutan daghan kay klase-klase nga propesyon. No, nga ma-doktor, ma-teacher. Pero ang giingon diri adi ay nga ang tinuod gid nga edukasyon mao di ang pagkahibalo sa Dios. Mao jud, no? Hinduta. Ang pagkahadlok sa Ginoo, mao jud siya ang hinungdan sa kaalam. Now, ato nang mabatnan kung sa dihang kita magbasa sa Biblia, Asa man na no? Kay basa. usa man pud na sa hinungdan ngano nga dili ta makahimo sa pagdaog sa mga tentasyon ni Satanas kay kulang man ta sa kahibalo, Mao kulang na. ta sa pagbasa, kulang ta sa pagampo. Kay sa dihang kita sa dihang kita kompleto ni ana, no? Kini makatabang kanato nga mo panalipod kanato Usahay sa unsa man mga atong pagsulay, no? Mutabang man ni Oo. kanato nga mahimo tang may sama kang Kristo. usahay unsa man atong ginabasa, Sister Ay, Julian. kining atong mga love stories sa No, Wattpad. usahay na sa mga No, pocket mga book. novels, mga fictional narratives. Usahay no? ka na atong gusto basahon. Nya usahay atong paminawon. Unsa man? Lahi atong Mga- paminawon. Lahi. Nya ang resulta ni ana sa dihang ang resulta ni ana dili na taganahan mo basa sa atong Bible kay boring, no? Boring ang Bible. Boring kay No, ganahan ta mo di basa ta kiligon mo ang ilaha. Pero ingon baya no, naay nabasa nga ang Biblia di ay mo din ang usa ka love letter
ni Jesus alang sa atuwa. Na. Pero ang kasagaran, ang gihatagan na itong pagtagad, ang katong mga love letters, mga love stories na naa sa kalibutan. No, which is, dili ganahan ang Ginoo ni ana. Dili gyud no. Dili siya tawag ani, dili siya Malipay. dili siya malipay, dili siya mahimuot. No? Kunya giingon po diri kung naday tay kahibalo sa Dios, naday pagbag-o sa tong kinaiya. Yes. Naay kaputli sa tuang kinabuhi ug pagkamasangputon diha sa serbisyo. Pagsunod sa husto nga mga prinsipyo. No, musunod gyud ta sa husto nga prinsipyo kung natay kahibalo sa Dios. Ug tanan nagdepende diha sa usa ka husto nga kahibalo sa Dios. No, nagdepende gyud na tanan ang pagbago sa tong kinaiya diha gyud sa kahibalo nato sa Dios. Tama. Mo nang karon pa lang daan, Sister Julian, Karon na ang panahon nga pagbago. kailangan na nato magbago, kailangan na nato magtuon sa pulong sa Dios. No, dili lang tataman magtuon sa pulong nga naa sa eskwelahan. Oh. Kaya ang pinaka-nindot kaning tinuod na edukasyon Tama. nga mao ning kahibalo Mao, sa Jud. Dios. So sa pagpadayon, Sister Julian, direta sa Miyerkules, naguluhang hilabihan kadako ug bililhon nga mga saad. Unsa kaya ni nga mga saad? Nganong bililhon man ni kaayo no? Unang pangutana, unsa kaha ang atong subo nga gipakaubos sa atong Kristohanong kinabuhi? Great, ha? Mao ni ang atong subo nga gipakaubos sa atong Kristohanong kinabuhi. Mao ni ang pag-ubos sa mga dagkong ug bililhon nga labing bililhon nga mga saad sa Dios nga gihatag kanato. No nga kini nga saad nagtugot kanato nga makig-ambit sa Dios nun nga kinaiya ug makalikay sa kalibutan. Na kadautan sa kalibutan pero unsa may nahitabo? So, minahitabuan ni Sister Julian. No? Nalimtan nato. No, kag giingon sa dugang sa dinhi naingon kon kita lig-on nga nakaangkla diha kang Kristo, kita adunay gahom nga walay tawo nga makakuha niini gikan kanato. Nganuman kini Tama gyud. tungod kay kita nga umalambit sa Dios nun nga kinaiya. Okay. Dugang pa usab nganong daghan kanato nga huyang ug dili masangputon. Tungod kay kita nagtan-aw sa atong kaugalingon. Lisod jud ani magtan-aw ta sa atong kaugalingon no. Dili lisod Ay jud siya. murag dili baya ta perpekto gyud. Kinsa day dapat atong tanawon, Sister Julian? Tutok ta kang Kristo. No, kang Kristo lang gyud kay di gyud ta Lain-lain. mapakyas. Dili ta motutok sa atong kaugalingon, di ta motutok sa tuang mga Usig ka tawo. Oo, usig ka tawo. Kay kita mapakyas pa man gyud kita ora man ta eh. Oo. Dapat ang ato ang tutukan si Kristo. Kaya the more we focus on Christ, the more we become like Christ. Nindutan no, mahisama da ita kang Kristo. So diri apod niingon nga di ba kailangan nga kanang atuang tuuhan ang mga dagko nga mga saad sa Ginoo. Usahay magampo ta, Sister Julian ba? Ampo ta nga Ginoo unta mao ni ang kani mahitabo ta ni sa akong kinabuhi. Pero kung wala pag ipaabot sa Ginoo, Sister Julian, sa Ay, nato ang mahitabo. buhaton Na, mangluod na. na mangluod sa Dios. Di na, wala man gitubag sa Diyos. Akong pag-ampo. Na Sa'yo may lisudan tabo. no. Nang moingon pagit si Sister Julian, dugay naman kay kusig kuan pangayo ani sa Ginoo wa pa magigihatag. Di ako mosimba oy, useless ay. Dili ta dapat. Tama ba na kay na Sister Dili Julian? maayo, no? Dili Sa man yun. dapat. Sa man Kailangan dapat nga sa diha di ay nga muampot ta, tuuhan nato nga kini ato ang madawat sa. Tama. Kay mo ni siya ang kasagaran nga gipakaubos sa atong Kristohanong kinabuhi, no? Na imbes nga kita mosalig kang Kristo, wala Hata ni na, salig. sa atong kaugalingon. Maon nang Nga which is lisod. dili siya maayo, Di yun maayo. no? Ang kaduhang pangutana nag-ingon, unsang kausaban ang mahitabo dinhi kanato sa dihang atong kuptan gayud kini nga mga saad. Unsa man ni nga kausaban, no? Sa kahani. Dako gyud king kausaban, Sister Julian, kung atong kuptan ang mga saad sa Dios. Kay sumala sa Roma 3:31 ug sa 8:14, ato ang igatukod o ipabarug ang kasuguan sa Dios. Sa diha di ay nga atong kuptan ang saad sa Dios, mahimo day nga atong ipabarug ang kasuguan. Ug dili nato himuon nga walay kapuslanan lang ang kasuguan sa Ginoo. Tama, no? No, kay kung nagyud tay pagtuo sa Ginoo, nagyud pud tay buhat. Buhat. Pag-uban gyud na sila, Sister Juliano, Dili kung may natay buhat. Dapat uban jud na sila. wala ni silang mag-uyab, wala silang mag-asawa nga kung natay pagtuo, napud tay buhat.
no? Pagtuo Dili sa pwede mga nga saad, tama gyud. pagtuman sa mga saad. Dili pwede nga nituo ta wa tay buhat. Di pod pwede ni buhat ta, wa pud tay pagtuo. Unsa ra to pagbuhat kung wa tay pagtuo? No, mag-uban gyud na silang duha. Mao na ang pinakanindot. Posible ang pagbuhat, posible na siya nga atong mahimo sa dihang kita moduol kang Kristo. Tanang Okay. butang mahimo na to pinaagi sa tabang ni Kristo. Wala jud imposible. Wala imposible. Sa dihang duulan nato No? si Kristo. Na siya sa dihang ato jud kang kuptan, aduna joy dakong kausaban sa atong kinabuhi. Kita bag-o mahimo nga anak sa Dios nga mutuman sa iyahang mga kabubuton. Yan hinduta man di ay ana sister no. Napagay diri giduga nga mo'y atong pribilehiyo ang pagkaumalambit sa Dios nun nga kinaiya. Nga na nagpakaikya sa kadunutan, nga ania sa kalibutan, pinaagi sa panghibog. No, nindot jud kaayo Sister Julian. Kay sa diha nga magtuon ta sa kasuguan, na jud tay buhat. Na jud nay buhat Sister Masunod Julian. jud na. Unya ang gusto pagid sa Ginoo nga mas magbalaan pa ta. Tama mo na ang ato ang paningkamutan, no? Kay ang giingon ang pagtuo nga walay buhat unsa gali? Patay. Agoy mo na, no? Lisod kaayo. Kinahanglan nga ato jung ubanan sa pagbuhat. Pagtuo ubanan sa pagbuhat. Tama No? gid Sister Julian. Kay lisod kaayo ning dili Tuo lang ta. mag-uban. Tuo lang ta nga walay buhat. Lisod jud kaayo Dili Sister maayo. Julian, dili maayo. Mm. So, dirita sa Webes, usa ka makahibulungan gilain. Ngano kay ini gilain pod no? Ngano kaya kini kahibulungan kaayo? To ning sulbaron ron Sister Julian. Una nga pangutana, isaysay ang kabubuton alang sa matag usa ka anak sa tawo. O sumala din sa Juan o sa Salmo, no? Giingon din hinga mao ang pagbalaan sa kamatuoran o pagpadayon sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios, no? Nga sumala sa iyang mga pulong o kamatuoran. Mao ni siya ang kabubuton alang sa matag usa ka anak sa tawo, no? Kinahanglan mao ang pagbalaan sa kamatuoran o pagpadayon sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Pero dili na simple no? Lisod kaayo. Kung kita lang sa to ang kagalingon. Oo, mo nang kailangan ang tabang Si sa Kristo. Ginoo. Tabang Tabang gyud ni niya. Kristo. So, dinia nag-ingon nga balaan na sila pinaagi sa imong kamatuoran. So mabalaan day ta pinaagi pud sa kamatuoran. Man na nato makaplaga ng kamatuoran Sister Julian. Pinaagi sa pagbasa jud sa mga pulong sa Dios Man na mabasa sa Bible. sa Biblia gyud mga igsuon no. Kailangan gyud nga magtuon ta kanunay sa Biblia. Di man na siya dako guro kayo nga problema no. Di man guro dako kay nga oras atong igugol Ito, ana. Pero mas hatagan man natog oras ang kadtong pagtan-aw nato sa mga Wala lay pulos no. walay mga pulos nga mga butang, no? Yan niingon baya nga Dili- ang ato dang pagtuo madungagan daw pinaagi sa sigig paminaw. Ang pangutana unsa puy gipaminaw? Mo ni pinaka lisod jud, pinaka makasusubong pamalandungon nga sa kasagaran sa ato ang mga kabataan karon, ang ilahang gipaminaw kini man gong mga unsa kaha. No say mga naayot mga K-drama, no? Agoy kini. Isa pa na usay na mga music pero dili Mga pod music religious nato nga. music. Nga, giingon ang music is a great blessing kung ato siyang gamiton sa maayo nga pamaagi, but kung ato siyang gamiton sa dili maayo nga pamaagi, usa siya ka makalilisa nga tunglo na atong bantayan jud, no? Unya si Satanas kanang Sister Julian mangita gyud na siya og paraan. Dagan na siya Nga, pamaagi. I-attract gyud ta ninyo nga mga kabatan-unan. No, i-attract ta niya kung aga italuya, Dito sa- hatawik didto pud ta niya igon. Mo na nga pag napuday ta diri sa kuan sa church nang sige tag simba, sige tag tuon siyang pulong, mao din na nga panahon pud nga sige tag pud na siya. sige pud nagsurang-surang sa to si Satanas. Nalingkamot pa na siya, nag-effort pa na siya nga dinilahon ta niya. No? Wala kita, ato pang idubli ang atong effort nga magmadaogon usab. Luyo So, sa mga pinaagi kang kalisdanan Kristo, o ato temptasyon. na siyang ma-overcome. Pinaagi lang gyud kang Kristo, dili pinaagi sa tuang Kaugalingon. kaugalingon no Wala kang tayo Kristo mahimo gyud. kung kita lang. Wala gyud ay lisod jud kayo kung kita-kita lang. Lisod jud. Una ko na-realize gyud Sister Juliano sa dugay-dugay na to nga naa diri sa kalibutan
nga kailangan gyud nga naagid si Kristo sa ato ang kinabuhi, no? Sentro siya sa ato ang kinabuhi. So diri sa ikaduha nga pangutana, unsa man ang tawag sa Dios kanato karon? So diri sa 2 Corinto 6:15 hangtod 18 o 2 Corinto 7:1, nag-ingon dinhi nga ang tawag gyud sa Dios nato is magahinlo ta sa tanan kahugawan sa unod ug espiritu ug mamanghingpit sa pagkabalaan ug sa pagkahadlok sa Dios. No, nga kailangan mo bulag gyud ta sa kalibutan ug mga kahugawan. Lisod kaayo Sister Juliano kay hindot man kayong kalibutan oy. Labi na og nakasanayan na nimo na nga buhaton ng butangan, lisod kayo pagtangon. Lisod kaayo kay nindot kay sa atong mata ba ang mga naa diri sa kalibutan. Pero dili man day na diha-diha dayon Sister Julian. Ang pagkabag-o dili na diha-diha. Dili ta mo ingon na kung karon kailangan mabag-o nako karon na din mabag-o. Dili na ingon na Sister Julian, kailangan na og ang per ang no? Kailangan na siya gyana. imposible, no? Walay imposible kung kita willing, ang Dios willing sad siya nga motabang kanato. Naman na siya no nga ang tawag sa Dios kanato karon gitawag kita nga magkinabuhi sa pagkabalaan jud. Sa gikaingon ni Sister Love nga kita gitawag gayud sa nga magkinabuhi sa pagkabalaan ug pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. No? Og sa dihang matuman nato na Sister Julian hastang nindutang resulta. Ano man? Kay kinabuhing walay katapusan. Amen. No, No? nindutan no kinsa may dili gusto og kaluwasan. Jud. No? Kinsay gusto nga ay kinsay Kinsay dili gusto. gusto og kanang kinabuhing may katapusan. Kinsa may gustoan ng impyerno. Ay, dili Diba? gid ko kay mapaso lang gani ko gamay Sakit sa luto. Pwede namang sakita Sister Julian. No, Sao na lang ng kalayo. mo na siya nga kinahanglan nga magbulag na ta sa gikan sa mga influensya sa kalibutan. No, paglikay sa mga binuhatan sa mga makasasala. Kailangan gid Sister Julian. Siya. Muna nindot jud kayo ang leksyon. So mo ni ato ang leksyon karon no naghisgot og ang milagroso nga pag-ikyas. No, nindot kayo nga kailangan day ta mo ikyas sa mga kadautan nga nadiri sa kalibutan. Ano naman nga gitawag manig milagroso nga pag-ikyas? Na ay gitawag siya milagroso nga pag-ikyas tungod kay naanggahom sa Dios nga motabang sa ato aron maikyasan nato ning mga kadunutan nga naa diri sa kalibutan Sister Julian. Wala joy imposible no nga sa dihang kita moduol sa Dios wala joy imposible. Kita makahimo gayud sa pag-ikyas ni ining tanan, no? Usahay makaingon ta nga lisuda man oy. Madala magyud ta diri sa kalibutan. Pero kung naa gyud ang tabang sa Ginoo wala gyud imposible. Kung kita andam, kung kita willing, ang Ginoo matinud-anan pud siya, willing pud siya nga motabang kanato, wala siya imposible. No, dili ta dili lang jud ta magsalig sa atong kaugalingon. Tama gyud, dili gyud. Kaya atong kaugalingon mapakyas. Atong isig katawo mapakyas. Ang Ginoo di ta pakyason Sister Mao, sure. Julian. Mao na karon kung wala pa ta kaikyas sa mga kadautan nga nadiri sa kalibutan, karon na gyud ang panahon sa pagduol kang Hesukristo. Wala na tayo dapat nga sayangan pa nga panahon. Kaya duol na gyud kay ang pagbalik ni Kristo. Mao jud, ang Dios andam na siya mobalik. Kita sad, andam mo na pud nato ato ang kagalingon. Ug uban sa tabang sa Ginoo, walay imposible ang tanan, no? Andaman magay nato ng mga dato kay nga mga tao mo bisita sa tong balay. Di ba? Andaman nato. Saon na lang ang pag-abot ni Kristo. No? Kailangan ta mangandam. Dili sa tong balay kundi sa tuang kaugalingon. No? O dinhilang taman ang atong pagtulunan. Daghang salamat Sister Love. Talagang salamat po Sister Julian og sa to ang mga tigpaminaw karon nga higayuna. Alang sa pagtapos at akong gihangyo si Sister Love sa pagampo. Ang lukot ha. Amahan namo nga nasa kaitasan sa langit, salamat sa higayon nga nakatuon kami sa imong pulong karon nga higayuna tana kini nga mga pulong magpabilin sa mga tagsa kahuna-huna ug kasing-kasing ug mamuang maaplikar sa amuang pagkinabuhi. Hinaot nga mapasaylo kami
Mapasaylo mo kami sa tanan namong kalapasan nga nabuhat din man kami napakyas sa una-una sa pulog sa among binuhatan. Ug kung naman mi nabuhat nagikasakit sa mga isig katawo, tana mapasaylo mi nila sama sa pagpasaylo nimo kanamo. Wa mi laing mabuhat kung wala imong tabang, kini among gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus namong manluluwas. Amen. Amen.